Gustong manlaag karong weekend, ayaw si Piata, kining nailang volcanic island nga sikat usab tungod sa ilahang White Beach. Busa dali atong ubanan si Kapusong Chona Carrion sa Isla sa Camiguin. Anaa pa lang ka sa kawanangan samtang gasakay sa eroplano, makita mo na ang nailang White Island sa Camiguin. Gikan sa Barangay Yumbing sa Mambahaw, moabot ka na sa Malaparaisong Isla, sud sa 10 minutes nga boat ride. Matag boat 450 pesos alang na kini sa upat ka mga tawo, samtang 50 pesos usab ang entrance fee sa White Island. 1.4 kilometer kini nga sandbar. Mag-usab-usab ang porma niini depende sa gidak-on sa bawd. Crystal clear ang tubig nga perfect mag-swimming, mahimo usab ka mag-snorkeling. Perfect usab kini sa pagpa-picture kay ang Mount Hibok-Hibok ug Mount Vulcan mo'y imong background. Walay structure sa White Island ug kun initan mo, aduna ray marentahan nga beach umbrella sa tag 100 pesos. Way usa ka oras nga plane ride lang kini gikan sa Cebu ug maabot na nimo ang Camiguin Island. Chona Carrion, Balitang Bisdak.